Yo, mga kasyot, may buntag. Mag-harvest ko ang Rhode Island kasyot. O, kuhan ba audio, bagkuha ko sa mga piso. Dili harvest ko, alas piso. Sugod daw pamiso. Sa akong incubator. Bago pa rin first time rin ko ng incubator na piso. Ano to, daghan ba? Uy! Dagan mo ano pusa. Dagan pang wala na pusa. Solo pa ka mo o dagan mo wala na pusa. Next. Wala. Uy! Ang ganda. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ten, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 32. Daghan pangula na buak. Lo. Buka. Sarian. Dry labor. Sige. Dry labor mo na. Pagkatawa ka. Wala sungo. Wala sungo ni pisuap pus lawas. Yang lang sungo na buak. No, gitu. Ada. Wah, Teka. Sana na. Ako ba si Sarian? Berapa ni ayah? Ini ayah. Tapi seorang. Yang kami masuk. Kaya mga kasyot, kuhan ba ni?
Ini ka December 25. Kaya dagan-dagan na siyang itlog. Okay, pa na. Ni-swing na. Kaya dagan na sila. December 25 pa ni. Okay mga kashoot. Amping mga kashoot. First time pa rin pagpapiso.